karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Nga nung kitugutan manimo nga mahitabo ni nako. Duman. Bahay kay ni ka. Justin! Justin, salamat! Salamat ka niya ka! Justin! Ay kung kapa. Ay kung kaksa. Gikan ka. Ayaw na paghikap na ko. Justin! Justin, magsulti ta. Maluoy ka. Ayaw kong ignahin eh. O kung sa may gusto ni mo akong buhaton. Humasa akong nakita ni mo og sa imong kabit. Ha? Justin, dili na ko kabit si Jerome. Ayaw nagtabo ni imong sa, Alex. Bisan kinsang ba na ha? Ugawa na gyud sa asawa nga mahilabtan og laing lalaki. Justin, why na hitabo? Tabo! Ha? Kung di ka gustong pasakitan, ayaw na kong babagi sa kubuhaton. Kung ayaw nagatagi justisya ang sayop niya mong binuhatan. Justin, unsa imong buhaton? Unsa imong buhaton? Nganong nagkuha ka man ni anang bag? Kung sa may imong nauna, may gana pa ka ako magpabilin din eh. Uban ni mo? Ha? Justin, biyaan ako nimo. Ayaw ka nagbuhatan, Justin. Maluoy ka. Ayaw kong Ayaw lagi kong kaksa! Mahata ka! Isultihan na ka! Kung di ka gustong masakitan, ayaw ko kikata! Justin, sa may buhaton ako, aron mo tuo ka, gawa ko magbudi ni. Ayaw na lang lagi pagrason! May kabit ka! Nagpahilabot ka laing lalaki! Manghugaw ka na! Ha? Justin, ayaw paglakaw. Mabuang yung kukumiyaan ko nimo. Bahala kang mabuang ka! Wala ko'y labot ni mo! Pahawa niya sa kong agyanan, Alice! Ayaw pag-ali niya sa pultahan! Justin, muluhod ko. Muluhod ko, ayaw kumiyain. Justin, buhaton ako ang tanan nga gusto nimong ipabuhat ako. Ayaw lang ko biyain, maluod ka. Wala na'y makapugong pa na ko, Alice. Di ka uwaw ko ikaw. Hugaw kang pagkaasawa. Usa, magbuhag ka ta! Nakabati ka? Magbuhag ka ta! Magbuhat ka. Biyaan ako ni Justin! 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 Ayaw pagsunod ako, ha? Kung di ka gusto mauwawan og samot, Alice! Dili! Justin! Justin! Ayaw ko biyain! Huwag ko makasahani mo! Ikaw lang ang akong gimahal, Justin! Buhiin akong pahal sa ba? Justin! Ayaw ko biyain! Buhiin akong pahal! Ayaw ko biyain! Ayaw ko biyain! Justin! Magbuhag ka, Alice! Ug di ka makapugong na ako! Ha? Tawag kayo mong kamit! May magtipon din sa inyo! Justin! Justin! Ayokong biyahe! Justin! Wow! Nagdanagit ka sa imong bag. Imo na ng mga sinina. Oh, Mara. Oh. Noon sa man ka? Anong murag naluya man ka?
Dito ko ni Alice. Huwag nakigbuwag na ko niya. Mao ba? Ay, salamat! Salamat ka gawas nun ka nagit kang Alice, Justin. Ate! Ate! Ate Alice! Ate! Ate! Oh, hindi. Dugo! Dugo! Ate Alice! Naglaslas kasi ang pulso! Ate Alice! Ate! Tabang! Nag-iikog si Ate Alice! Tabang! Uy! Dugo! Miro! Nandun na sa ospital si Alice! Tabangin ko! Kinalamadaan siya sa ospital! Ate! Ate! Uy! Anong imo mo nagsibuhay? Tabangin ko! Pagtawag na si ko! Tabang! Please try your call later. Nausa naman na sa ti Alice. Dikin mo tubag. Nagsabot naman ang tami nga magbilin siya og message kung dili siya makatubag. Pero, ano man ni? Dito bag ako, please. Nabalak ka na kay kunimo. Kilantan na ba siya? Pasinupi grabe ang sakit niya, ti Alice. Timoy, hain si Mara. Oh, bilakaw man to, madam. Uy, nga man siya may sulti kung naasa siya. O sa iyang kisakyan, Nanawag man to siyag motor, dam. misakay siya motor? Oh, nagdali man to, dam. Ay, makaning papayhana. Wa man sa beach resort. Oh, ay, nga nung nanawag man ni si Romero nako. Ay, mo absenta sa di si Romero. Hello, Romero. Madam, malangit ko naman, madam. Hindi dili ko katunga karon diya sa akong bahay. Ha? Ngano naman sad? Ako gida sa ospital si Ate Alice. Ha? O ganun kidaman ninyo diya? Naglaslas na si pulso ko. Unsa? Justin, happy kayo karon. Naibang ko. Ako gyud nga tong baby ng imong gibili. Unsa naman ang akong baby diha? Klaro na na? Oh, hika pa lang akong tiyan. Nanawa nga tong baby. Oh. Uy. Nanambok naman ang imong tiyan. Natural. Nanambok na cute kay naano may baby. Mahimo nagi kong papa sa maabot. Atong punan og dunggans, baby, ha? Justin, ay kinok. Di ko ni mahimo da. Kinalang mahibaw ko na unsa na si ate. Kahapon pa ko nanawag pero tigid si mutubag. Pero unsa ko man ako pag-contact niya? Wa ko laing makontak sa among dapit. Ay, salamat yung taon nga naulian na ka, Ate Alice. Romero. Ti. Ako na, ti. Niya pa kasi yutat, ti. Wa pa ka sa langit. Buhi ko. Taon, ti. Buhi in taon ka. Anong imo maning gibuhat, ati? Uy! Ikaw ra ba yung nag-ingon, ha? Nga na kung sa ang paghikog. Uy, ayaw na paghilak, ti. Ayaw na paghilak. Sakit lang kayo ang ako kibati, Romero. Sakit ko ay kabutangan. Gibiyaan na yun ko ni Justin. Unsa? Nakikbuwag na yun si Justin ako, Romero. Unsa, ti? Gibiyaan na yun ko ni Justin. Ako na lang usa sa amo. Ate, mayo tingali nga.
imo na lang sultihan si Caroline sa nahitabo niyo. Ayaw. Dili ko gusto nga mahasol siya. Pero ate, kuyo naman yung imong gibuhat, good. Unsao na ba lang, ha? Unsao naman lang. Kung wa ko makunahon nag-adto sa inyo, hindi, mamatay na ka dito nga ikaw ra. Ipasag na nalangot ako ni mo nga mamatay, Romero. Unsa, te? Uy, ate, dili na mahimo, uy. Ingon na ba akong lula, no? Nga dili kita ang iya sa tong kinabuhi, kundili ang Ginoo. O gwate katungod, nga mukutlo ini. Sakit na ka ang akong dughan, Romero. Ate, ingon sa pangakong lula, nga iniglabay sa panahon, maalim ra ang samad sa dugan. Dangog lang sa Ginoo, ate. Bisan og ama-ama kong utok din, pero salig niya sa Ginoo, gud. Nga doon na ra siya giandam para nako nga kalipay. Ate Alice, kalma lang. Hain si Justin, Mara. Mommy, nga nangita ka ni Justin. Kuan, may gisogo pa ko niya. Kinalang mahibaw siya sa nahitabo siyang asawa. Ha? Miss Mara, nanay mo palit nga singkamas? May kanya ka na, Justin. Oh. At atong imong asawa. Ha? Tuwa sa ospital si Alice kay naglaslas sa pulso. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!